ako sa nga balikan ang kining away ba. Payagaw gyud kayo. Samok ang Pilipinas. Tungod aning giingong ang namasangil numero 1 gang of kawatans. Kinsa man na grupo ni Bangag, matod pandigong Bangag. Grupo nilang Martin Romualdez ang numero 1 tambaloslos. Diya pa'y Bunjing Rimulya nga way laing buhat sige nagpapreskon o niya pabuha aras baba. Sila ginagrupo pulaan po aring John Vic Rimulya sus matod pang Trillanes. Sige nagpapreskon tanang mga fugitives nakagawas na libre. Wa gyud nimo hidakpi ken daar kas microphone ang atubang sige nagpanghambog ang imong butbot niya. Sang paitang gobyerno ha sus. Ang karipong gipasanginlan in particular, Sara Duterte ang vice presidente. Inigbaos ani kay matod pa si Sara pertin daghang gikawat ang daghang kaayong kwarta 612 billion nga confidential fund kasi katong panahon pa siya nga siya maoy DepEd secretary nga matod pang Ramil Madriaga sus mga ang 125 milyones wa ka about 24 oras ay dali na kayo. Kining ni murag wa gilaing sangkuan ang mga Pilipino ani ang mga botanting Pilipino tan-aw na tog tarong gyud base sa giingon ni Congressman Edgar Sarmiento nga wa gyud hinungdan ning gobyernoha kon magsigil ang away kay away ni sa binahinay ug away ni sa kinawatay. Di matabang yun. Perting kapag kagubutan, samo kayo, di apay mga way, mga hinungdan nga, nagtugi nga, wag gilabot untang katawhan, sus, di apos, paita. Tanawa na ko kang mga opisyal nga tinudlo ni Marcos, ha? Tinudlo, mga, wag gilain, gihisikutan. Kaning Claire Castro, mo, ihantik pamutmut. Moy piyang tigpamutmot unya ang tanan nga mga isyu ngadto na personal ra gyud wag gyud maghisgot na naunsa na ning ekonomiya unya inig resulta nga perti nang mahalas palalito siya nay ayuda Naloko na. ayuda ra duso nimo mulipay na ka bagulbol pag wa kadawat kimani kami naning kamot kadlawon magmata para makatrabaho makabuhis mi kay wa mamidaganan kadang mga moyong withholding tax. Di ka kamaliban na kay wa pa gani kakadawat sa mong sweldo nagikuhaan naman sa gobyerno. Kutan ani mga engineers na mo diring as technical side kanilang payslip automatic o na payslip o sa sweldo rong hapon. Pero pila man ang among kuha dire ang among withholding tax ikuha na daan. Wa magkadagalan. Pero hay mapadong ang imong buhis tuas purpose. Yawa! Pawa! Tuas sa aik. Mao ba? Tuas akap ni tambalos-los. Mao ni nakadagang tapulas mga Pilipino. Kunya ikaw ganahan na ikaw mo trabaho. Ang imong trabaho nga perting kapoya nganong magkuha magana wala di may way gasto. Maglingkod ra ka, maghingot anay, magsigig manicure anay mong kuko. Kaya di ay ayuda gikan sa tambalos-los na kayo. Mao ba? Biya bitaw yun. Ako di ko, kada bang, yagaw ka, pertig yung grabihas grupo sa, kung kada bang, di ka, murag, ang mga bata bitaw, ako di kayo kumukuha sa mga anak ka. Oy, kanang, paminaw mo nga to. Kasi sila dili na sa interesado. Wa may makuha ng ilang mga nantogi, like Robin Padilla. So, arang-arang na lito lapid, kaya bisag di nila siya maglimog-mog, di magin mo baho na yung baba, di man mabuka. Poy Aimee Marcos nga igsuon ni Bangag ay sus wa poy lain sige la pong ingon nga 20 milyones sige lang away sa igsuon inig abot dito sa Malacañang to Claire Castro mingon bot-bot ang ingong Aimee hangil ara are ka deres og are po kas lokal di poy tumasos media portipon lang asa ingong mo resign wa pa hanton ron nga ka resign no taon ni Tomas side pa ka okay gamit okay piling mayor ka lang gyapon. Sige lang. Ate, balhin ta lokal. Kung di na ito magkontang nito taon, balik taanin Tomas Usmenyaw niya. Itong suwayan ni kay kanis Tomas. Otrosan ni. Sige lang patuong para kung siya katawhan. Bot-bot ni mo mas. Nabagoy para sa katawhan nga maninumtanon kayo. Ito lokal panagsak eh.
Astas gobernador ka Pamela Bari 4, ilan ang gikuan nga doon na yung mga fake news parbidag grabe ay. Oko na. Unsa naman tao ning social media nga gihimo naman ning gatasan sa uban nga mga tighimog fake news. Parte naman nga ng trolls ay uban lock ang profile, na uban usara ka buok ang picture niya i-add pa ka. Iya gati. Pasensya ka ng mga lock og profile, dihigid ko mo kita na kog tinuod ba ka tao. Unya na uban mo kalit lang comment mo nga. O sin minaw jud ko nimo boss. Ay lang paminaw ay. Mao ba? Lock mo profile basig bata-bata kang wakwak noon. Mao ba? Sa mga bata-batang wakwak, di man yung ganahan minaw din eh. Sa tinuod lang. Labi ng mga bata-batang Tomas, pareham lang kinaya sa wakwak. Sa naganahin maminaw nga, pus-pus na sila. Sige. Labaw na itong mga bata-bata ni Peter Calderon. Hastilan. Naglagod ng mga ayaw kay mga bata-bata Peter Calderon. Nga nung Peter Calderon na masig balik-balik, siya na po kinadakaan mang yun higod. Lali mga 12 billion ang yaman, nakuha di mo dro. Hello, ko na. Pirtin nakuha yun matay sa tanan din Cebu. Sa 26 billion nga allocation iyahag yun mo pinakadako. Anong pati man nakuha po ng imuha dro? Ingon si Congressman Leandro Ribiste nga kanita ng congressman din eh. Namalit ni. Kuang Layla de Lima eh. Email ko itong iha. Mautan mo kuang pinalitay. Saan mo na pag pugo nga bawion maganda lang kayo. Gawat magtamas ginawa. Ba? Anda kong tuwang aning goberno ha. Boss Ladoy kumiga kindly verify kinaay extreme ocean heat index karon. Sa Cebu. Yeah. Kaganiha mo rin nakakuha ko ni nakabantay ko ni sa weather forecast ni nalimot ko kisa to yung nag-contact panahon sa among newscast ni Doc Amy. Murag karon boss grabe kuno kay init karon mo kumpiyansa paymangno nila mo gikan po nini salamat sa imong pag-remind nako ni boss Edward Ludwig kay karong adlaw pertig yung grabe ha sa kuan init daw. Kanya akong pagsaludo sa ambungan nga konsehal dito sa Hampang nga taga Hampang Argao Cebu good luck good luck ninyo konsehal Lawrence Robledo sa Argao Cebu shout out ko sa Camotes Derby hasta ngiga sige lang kag pang-harvest ng sudano niya konsehal Kaya ko yung oras ng adlong Merkules pizza 13 ng buwan sa Mayo 2026 akong mga partner sa Masters Control silang Boss Glenn Tuntun o niya The Last Ballman Ramel Madera among station manager Ma'am LV Canet inyong alagad o kapasuporte gyapon maayong buntag. Inyong nabati ang tulumanon Padayong Pilipino hantod sa sunod higayon daghang salamat sa inyong pagpabinaw.